Mabungahong hapon mga igsoon, ibalik na jud ko live diri sa muang kwarto. Taon-taon na igsoon, mabungahong adlawng Domingo. Ako kanunay nagaampo nga namos maayong kahimtang, maayong panglawas, natagbo inyong panginhanglan. Labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Kumusta ang iyong adlawng Domingo mga igsoon? I always pray that today is gonna be fruitful, a blessed day sa matag usa ka nato. So, ako sa i-share igsoon ang atong live, kamo sa diha i-share sa dinyo. This is for the glory of the Lord. This time we have 23 viewers pa. So, pwede na nyo i-mention yung mga higala, mga igsoon dili sa comment section. Unya, pwede na mo mag-type at followers at everyone at highlights. Labing maayo kung i-share ninyo. Amen. Hallelujah. So, mag-share sa ako igsoon again. Magama sa ako caption dire. Praise God. Okay, so done sharing man ako. Kamo diha. Oh, so this time na nanatay 42 viewers. Ang uban wala ba ni kabantay. Wa sila magtuo nga mag-live text on kay usually basta Sunday busy jud ko kanunay. Busy gali tag dili Domingo, no? So again, mabungahong hapon mga igsoon. Pasensya na ni aging mga adlaw wala ta ka live, kabalo na mo dito Cebu last Friday nya. Basta nay mga kakulian, nay mga di kabisihan. Mo na nga wala ta ka live, but praise God today and this time at this moment gitagaan tag opportunity ni Lord mga igsoon para maka-live ta, para maghisgot ta sa iyang balaang pulong. As what I have said, as always, igsoon, dili tanan karong taknaa, nahihigayon nga mamati sa pulong sa Ginoo, nahihigayon nga mamalandong sa kaayo sa Ginoo, mamalandong sa saad sa Ginoo, no? Pero bulahan ta kay nining taknaa, gitagaan tag kahigayunan sa Ginoo. Amen. So, shout out dai, thank you kayo sa tuang mga followers, no? Shout out sa tuang 151,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Ug salamat dai kayo mga igsoon nga inyong gi-invite inyong friends to follow our page, and then akong gi-welcome ang mga new followers, no? Welcome mong tanan diri. This is for the glory of God. Atuan ning tanan igsoon, magdinasigay ta diri, maginampuay ta diri. Way laing gipataas na to ani nga page igsoon, ngalan lamang sa Ginoo. And shout out na ko tanang mga subscribers, thank you kayo mga subscribers nato ani nga page, and of course subscribers atong new YouTube channel. Nata YouTube channel sa wala pa kay balo igsoon na ang link ani nga caption, pwede ninyo i-click, pwede ra mo subscribe, pray na igsoon, no? So naghimo tag YouTube channel tungod kay daghang nag-request nga maayo og ang ako atoa daw live igsoon ibutang sa YouTube para mas dali nila makit-an, mas dali i-download, mas dali i-save, unya mas masuno daw kung ilang paminawon, no? So again, nata YouTube channel igsoon niya ang ato ang link na makita ni nga caption igsoon. I-click lang na ninyo, dalhon mo dito. Unsay name pastor? Mabungahong Kristohanon gyapon. Amen. So again, thank you kayo, no, mga viewers, followers, subscribers. Salamat kayo, daghang kayong salamat, no. Unya akong i-shout out karon mga OFW in different places, different countries around the world, around the globe. Shout out mga seaman,
Shout out sa mga naka-permanent residents diha, no, in different countries. Shout out, no, to mga higala nga mga Pinay. And of course, shout out sa tanang mga piniriso. No, kabalo ko nga daghang mga piniriso nga nag-update sa ani nga page, nagtan-aw, no. Shout out tanang piniriso sa lain-lain nga mga BGMP, no, BGMPs, no. Mayong pagtan-aw, mayong pagpaminaw. Unya, namo sa akong pag-ampo mga brad, no. Duol ko sa mga piniriso akong dughan kay yes, nasinati sa nako nga sama ninyo nga gihukman kanunay. Gi-lockdown sa mga tao, gikaminusan, pero karon gibag-o sa Ginoo. So mo ni timan ni mga igsoon samtang napatay gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Dili babag ang selda. Okay, ang rehas para ang plano sa Ginoo maundang. No, mulusot ug mulusot ang kabubuton sa Ginoo anang selda kung asa mo karon. No, so again, shout out. Okay? Kupot lang sa Ginoo, salig lang ta igsoon. Naay manindot nga bangaw. Luyos sa mga unos na ay hayag sa unahan. Okay? So, shoutouts na ng mga jail officer, mga warden, and mga security guard. O ako na itong shoutout na ay followers na to nga nasa, sagasa naman lang mga followers na to igsoon. No? Nasa barko, mga crew di sa barko igsoon. So, last time na gisakyan ako igsoon atong gikan mi sa Cebu. Light cut ba to? Okay, light cut. If I'm not mistaken, din naiming approach na ko nga ako ba daw tong nasa Facebook? Yes, no? So, shoutouts tanang mga nasa mga barko, no? Nasa security guards nga nasa diha sa pantalan na ako yung mga kailay so mga followers na to. Shout out. And ang uban nga mga followers na to nasa airport nagtrabaho. Shout out gyapon. Again, security guard, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga military. Mga nasa fire, mga bumbero, mga classmate nako sa pagka-police before nga wala nagpulis kung dili nagbumbero, shout out gyapon. And of course, shout out sa tong mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu. Sir Paul, wala kita nakita. Salamat lang, no. Salamat sa kanunang suporta. Next time makita na ta. Kabubuton sa Ginoo. Shout out sa mga kapulisan diri sa Bohol, sa Barak, sa Tagbilaran City, sila si Chief Newes, Chief Batuan, o kanang mga hepe diha mga igsoon. Tanan-tanan, mga amigo na kong kapulisan, o mga hepe, nga mga kaila na ko, mga duol sa dughan. Shout out, dili lang muna ko tagsa-tagsaon, kay daghan kayo mo. So, especially mention lang sa mga hepe nga kaila ginako, no? Labi na nga sa mo ang hepe diri sa Clarin Police Station. Wala ko kabisita di ay, no? So far sa karon wala pa ko kabisita kay busy ko pero mo visit ra ko diha labi na sa mga piniri. So shout out among hepe diri, Police Captain Sir Eliasar Milyumida, Police Captain Chief Albert Sator sa Kandihay Police Station, Police Captain akong higala nga nag-uban mi last time sa drug symposium, akong classmate during my criminology days, Police Captain Sir Jasper Reyes, Police Captain Sir Onyot Introliso, Police Captain Sir Renan Romulo, Police Captain akong Brad Am, si Police Chief Police Captain Sir Melioria, no? Brad na ko na from Sayas Captain in Arms in kuanday. Akong shout out anang mga PCR ug ang maanyag nga PCR na mo dire sa Clarin Police Station si Ma'am Abian, Ma'am Archery Abian, and of course ang mga tanan nga mga higala nako kauban, mga PNP life coaches ug ang mga brad nako sa Skeptron long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo more than sa atong grupo. Ngano man walay long live mahitabo og dili ta mabuutan kung walay Ginoo, kung dili na to i-appeal ang Ginoo. But once isentro na to si Lord, ipataas na to sigurado nga naagi long live. Amen mga brad. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Praise God. And this time we have 80 plus viewers, no. Wala pa kabantay ang uban pero padayon ta og abanti yapunta kay wala mag-agad nila. Siguro kay kuan man ron. Sunday and sigaran ilang giingon Sunday is family day. So ang uban ron asa man ang uban ron nanuroy siguro nag-spend og time with their family and wa sila kabantay nga nag-live ta, but I'm sure later mag-replay ra to sila igsoon. So again, shout out sa tanang nagtanaw Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanan nga makakita ani nga live, makaabot or maabtan ani nga live, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw ug mabungahong adlaw.
Our topic for this afternoon is about obedience. Okay? I believe ako na ning na-share ang life ni Abraham, pero ako ni siyang balik-balikon. Ako ning balikon karon kay ako mga igsoon, magbalik-balik og basa ning Biblia igsoon na human na ning basa kapila. Kabantay ko nga usahay mabalik ko sa lain na pud nga verse ba. Or I mean the same verse nga nagian ako sa una na napoy new revelation nga i-reveal ni Lord. So mauna nga ako ning gibalik ang story ni Abraham nganong gibless siya. Nganong grabe ang blessing nga nasinati niya. Talagsaon nga grasya panalangin pabor sa Ginoo nga nahitabo na sinati ni Abraham. Shout out din ako akong Brad. Padung daw siya sa Panglaw. Padung Panglaw, Brad. Brad Joy. Okay, Brad Joy. From Sandingan, Loon. Amping, Brad. Amping. No? So, again, our topic for this afternoon is about obedience. Nga nung si Abraham, talagsaon raman kayo, no? Ang blessing ni Lord nga iyang gibubo ni Abraham. Diba? Grabe ang grasya na nadawat ni Abraham igsoon. So, ato na siyang tukion, og ato na siyang palauman, og ato na siyang pamalandungan, kung anong naingana na. Amen? But before that, before we start, let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Shout out dahil sa bagong kinasal dahil nga nag-invite na ko last time dito sa Bayfront Hotel yesterday. Last Friday, ang ilang kasal, no? Gi-invite me, ito akong asawa, akong anak, o sa akong young people, igsoon, dito sa Bayfront Hotel sa Cebu, no? So again, congratulations, no? Si Brother Ranero, betul ba? Okay, Brother Ranero. Regards ko, Brad. Salamat tayo no. Regard ko sa imong papa, sa imong, of course, imong kapikas, imong mama. Tanan, og katong igagaw ni mo, Brad. Nakalimot ko kasi nga na to. Singa na to, Tunggikan po og prisuhan. Gikan og prisuhan sa Talisay City Jail nga nakaiskapo, pero gibag-o na sa Ginoo. Singa na to, kay kalimot jud ko, Brad, ug nakakita ka karon, pero sige daw ni siya tan-aw na ko, but shout out, Brad, no? Nalipay ko nga nagkita ta last time, nga nagistorya tag maayo, nagkasinabo ta kay pariha ta og kaagi. Pero nga pariha po ta Ginoo gibag-o ta. Okay, let's pray. Father God, Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. This time, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this afternoon, Lord God. Another opportunity to meditate your word this afternoon. Salamat kay Ginoo. Dili tanang tao karon Ginoo na ay kahigayunan, oportunidad nga mamalandong sa imong pulong. Apan salamat kay gitagaan mi nimo karon Ginoo panahon. Gitagaan mi nimo karon og bulawanon nga oportunidad Ginoo nga ikaw among isgutan. Salamat kay Ginoo. But before that, Lord God, before we proceed, before we move on, unas tanan, susiya mong kasing-kasing Ginoo. Kung naay mga butang sa mong kasing-kasing karon nga wa ka malipay, wa ka moangay, unya wa mi kabantay, kay kanilaging tao rami, Lord God, pasaylo ami. Limpyuhi among kasing-kasing, imoming takus, imoming angayan, mamati sa imong pulong. And tagai mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon. Anda mo dawat og correction, mo dawat og tambag labaw sa tanan, anda mo sunod Ginoo sa imong pulong. Kaya ang panalangin nimo, ang pabor nimo naa sa pagsunod Ginoo, wala sa pagpamati lamang. So useless Ginoo kung mamati lamang mi, unya dili na mo sundon. So Lord God, I pray right now, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And tagay usab kami kaalam nga langit nun, kay kung magsalig lamang mi sa among kaugalingong kaalam, kalibutanon or tawahanon kaalam, dili gid namo makuha ang imong punto. Dili namo mapalawman ang imong pulong. But Lord God, this afternoon, we're praying for heavenly wisdom for us, Lord God, nga mas ma-interpret pagid namo og lawom ang imong pulong. Tagay usab kami kalinaw sa among unahuna para walay laing ma-focus, ma-sentro nining kahaponon, ikaw lamang Ginoo. This time, among gi-rebuke, among giguba tanang plano sa kaaway nga gustong mo samok ka na mo. We rebuke any spirit of destruction in Jesus' name. We declare victory, Lord God. I-bless tanang maminaw, tanang nagtanaw, tanang nakadungog. Kutob sa maabtan ani nga live Ginoo, bisan pa ang mag-replay ani unya Ginoo. Ipabati imong gahom, imong lihok,
imong hikap, imong dihog, imong pinasahi nga pagpamuhat, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray nga masinati na mo, Lord God. Again, panalangini ang matag nagtanaw karong taknaa, Ginoo. And imong kabubuton may matuman, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Walay relihiyon, walay tao nga among giisa karon, walay pundok og simbahan. Bugtong ikaw lamang lang ang hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang bugtong naghatag or maghatag namog kaluwasan, kabag-uhan, ikaw lamang. So Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus name. Amen. Hallelujah. Again, mabungahong kahaponon mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa laing kahigayunan. And this time we have 100 plus viewers. Okay? So, let's proceed. Igsuon ang uban, paron kabantay pero padayon ta kay maayo ning magsugod na ta igsuon aron dako tagagi, no? Na sila mo, kuan raman na sila mo, replay raman na, no? Okay? So, again, our topic for this afternoon is about obedience, no? Kung unsa ang resulta ni sa atong kinabuhing Kristohano, no? About sa kinabuhi ni Abraham igsoon. Nganong ang blessing, ang favor nga natagamtama ni Abraham, kana bitawng pinasahi siya kaayo, no? Dili siya ingon nga ordinaryo lang nga pabor, no? Ngano og giunsa to pagkahitabua? Mao natong isgutan. Okay? Amen ba? Shout out, Pastor! Unsa man ni shout out sa ning kuno? Brother Andoy Arensa, kanunay ni nagtanaw to igsoon. From Katmon, Cebu, and ingon siya, shout out sa Arensa family. Okay? Always galantaw sa imong live. Okay? Thank you, Brother Andoy. Nakas akong prayer. Okay? Praise God. So, again, before we start, no, again and again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila o niya, makakita sad sila sa atong live igsoon. Amen? Good afternoon, Pastor. Blessed Sunday, everyone, from Sister Emilia Calibo Pelinio. Maayong hapon, Pastor James Dumanon, watching from Cagayan de Oro, from Jela. Okay, let's start. Ang basahon mga igso ng Genesis Kapitulo 22, versikulo 1. Okay? 1 to mag-start hangtod sa 3. Okay? Salamat, Pastor. Nakasugod ko sa imong live sa pulong sa Ginoo from Sister Rehena Cantun Tutay Bacalso. Thank you. And Sister NN Quezon Dancing watching from Kuwait. Good afternoon, Pastor, watching from Dubai. Okay? Okay, let's start. Pastor, shout out ko sa akong wife, Sheila Mi Zamora from Cebu, from Brother Dong Neil. Okay, thank you. Okay, start na ta. Genesis Kapitulo 22, versikulo 1 hangtod sa 3, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham. O gitawag siya, Abraham! O si Abraham itubag, aniya ako. Mingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak, nga imong higugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya didto pinaagi sa pagsunog kaniya sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa 3, busa sa iyo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisanguna niya ang iyang asno o gipakuyog niya si Isaac o ang duha niya kaulipon, mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Again, akong basahon. Unya wala magdugay gisulayan sa Dios si Abraham. O gitawag si Abraham, o si Abraham itubag, aniya ako. Mingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. Imagine, imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sa iyo sa pagkabuntag, nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisanguna niya ang iyang asno o gipakuyog niya si Isaac og ang duha niya kaulipon, mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog igsoon, atong nabati ang istorya sa kinabuhi ni Abraham igsoon nga usa ka adlaw igsoon si Abraham usa ka matinud-anon nga alagad sa Ginoo. Sa iyang pagkamatinud-anon igsoon naay usa ka bug-at nga hangyo sa Dios niya. Usa ka adlaw giingnan si Abraham sa Dios. Abraham,
Gingon dire. Gitawag siya, Abraham, og si Abraham mitubag, ania ako. Mitubag dayon si Abraham. Amen? Ingana ta dapat, igsoon. Basta tawgon ta sa Ginoo. Gitawag ta sa Ginoo. Mutubag, tayo pag unya-unya. Unyara, Lord, kay nag-eskwela pa ko. Unyara, Lord, kay nanrabaho pa ko. Unyara, Ginoo, kay busy pa ko. Nagnegosyo pa ko. Ayaw, ingana. Sama ni Abraham, igsoon, ingon siya, ania ako. Ana, dayon. Di ba murag si Kuan ba, Isaias? Di ba ingon si Isaias, here am I, Lord, send me. Ania ako, Ginoo, gamita ako. Ingana ta dayon, no? So kamo de igsoon gibati ninyo gitawag mo sa Ginoo. Ayaw pag unya-unya paggamit dayon. Ingna Lord, yes, ania, I'm here. Gamita ako, Ginoo. Sama ni Abraham igsoon, aning tubag siya, ania ako, gitawag siya sa Ginoo. Apan abi yung mga igsoon, dili basta-basta aning tayma ang hangyo sa Ginoo. Tanawa. Sa 2, miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. No? Imong gihigugma, si Lord mismo kay Bao nga si si Isaac gihigugma kaayo ni Abraham. Why? Because Isaac igsoon is his only begotten son. Murag si Jesus baro. Mao ni ang bugtong anak ngadto ni Sarah, no? Si Isaac. So iya ning gihigugma og maayo. Kibaw ba mong igsoon nga si Lord is full of challenge, no? Hilig niyang Ginoo mga igsoon eksperimentuhan ta og naay sakit lisod nga sugo. Apan sa diyang mosunod ta sa iyang sugo nga sakit og lisod kaayo naay pinasahi nga blessing. Okay? Mingon ang Dios dada si Isaac ang bugtong mong anak nga gihigugma or nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Dara ang bugat ihalad siya pinaagi sa pagsunog. In other words, patyon kaniya dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. No? Ang sugo ni Abraham ni Lord ani nga time ang hangyo ni ani nga time ni Abraham. Sakit, lisod. Ipapatay, no? Ipapatay ang iyang bugtong anak nga si Isaac, ihalad nga sinunog nga sunugon bitaw mga igsoon, no? Imbis nga kani si Abraham, usually maghalad ni siya sa Ginoo. Pero ang iyang ihalad mananap. Pero kaning taknaig son gitistingan siya sa Ginoo, gisulayan siya sa Ginoo kung unsa gyud ang iyang paghigugma sa Dios, kung unsa gyud iyang pagtuo sa Ginoo, kung unsa gyud ang iyang pagpangalagad sa Ginoo, kung unsa gyud ang iyang commitment ni Lord. Gisugo siya nga kanang anak nimo ba nga bugtong, kanang gimahal nimo, gipangga nimo. Pwede ba imo nang ihalad nako, ihawa na, no? Pati ana, ihalad nako, isip halad nga sinunog. Amen? Grabe ni kabugat, lisod kay ni. Apan tanawa ang response ni Abraham igsoon. Okay? Verse 3. Kalma ra kay ang response ni Abraham. Sa verse 3, mao na ni. Busa sa iyo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Kabantay mo igsoon. Sa iyo sa buntag nangahoy si Abraham para sa halad. Atong makita diri igsoon nga. Nangahoy si Abraham. Mura man og excited siya, it means nga si Abraham excited. Excited siya mo tuman sa sugo sa Ginoo bisag sakit kaayo, bisag lisod kaayo. Anak ko niya ipaihaw igsoon patyon sunugon, ihalad sa Ginoo. No? Si Abraham wa man lang mangutana, ha? Ginoo ba sinasayop ka? Mura kita usahay ba? Ginoo. Sakto ba niya akong nadungog? Sakto ba ning revelation? Sakto ba ni mong ipa-impress nako nga buwagan akong uyab? Unsa po ka Ginoo dugay ra men dia? Murag kita usahay ba? Naay mga sitwasyon nga idilta ni Lord ang atong pagka matinud-anon, no? Suwayan ni Lord kung giunsa tinuod ba kitang nahigugma niya. Tistingan ta. Naay mga pabuhian nato nga sakit kaayo. Kanang lisod kayo buhian kay naka-built-in na sa atong kinabuhi. Kanang lisod kayo talikdan. Kanang lisod kay kalimtan. No? Nainga na ba, idil ta ni Lord. Murag si Abraham ba? Kapanig so, konsultian ko kamo. Once, tanang nagtanaw karon, mabati gali nimo nga naay ingani nga nahitabo nimo nga naay gi-impress si Lord nga ibutang, buhian, talikdan, buwagan. Buhata na. Buhata na kay once imo nang buhaton, i-bless ka ni Lord. Once suguon galita ni Lord og lisod kayo, sakit kayo. Giandam lang ta ni Lord anak gi-prepare ta kay na siya breakthrough nga talagsaon sa atong kinabuhi. Just like what happened to Abraham, no? Gitistingan siya.
No? Gitistingan sa igsoon nga iyang bugtong mismo nga anak. Ang iyang gipaabot dugay ra for 25 years. Ihalad patyon. Ihalad sa Ginoo. Apan inay nga si Abraham mo reklamo. Nga murag kita usahay nga sige reklamo sa hangyo sa Ginoo. Kita usay magbagulbol ta sa tong sitwasyon nga lisod kaayo. Pero si Abraham lisod kay ni nga desisyon para niya. Para sa usa ka amahan igsoon. Ngadto sa iyang anak lisod kaayo. Ipapatay ang anak pinangga. Kay bao mismo si Lord igsoon. Nga kato si Isaac pinangga niya. Kay ingon gud siya kanang imong anak nga imong gipangga. Pwede ba na nimo ihalad nako? Pwede ba na nimo ihalad nako isip halad nga sunugon bitaw? So, ang unahuna ni Abraham, patyon yun no? Pero, abi yung maigsoon, ako ning balikon ang response ni Abraham early in the morning. Sayo siya nangahoy hinuon, no? Nangahoy siya sayo para sa halad, no? Instead nga mag-uol siya, excited hinuon siya. Excited siya, mutuman sa sugo sa Ginoo. Gisanguna niya ang iyang asno, gipakuyog niya si Isaac, ug ang duha niya kaulipon, mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Si Abraham igsoon wala nagduha-duha, igsoon nga iyang i-give up, i-surrender, i-offer iyang bugto nga anak sa Dios. Wa siya magduha nga iyang patyon ang iyang anak nga si Isaac. Kay balo naman ta sa story ani sa unahan, no? Ako na lang ning gisamari igsoon kay taas kayo. Si Abraham igsoon wala ming reklamo, wala mingon, ha Lord, nganong imo maning gitugot? Lord, nganong imo ra kita ba Lord, nganong imo maning gipabuwagan, dugay ra ming nag-uyab ani, kasulunon mi. Pero ang Ginoo nakakita nga kanang imong uyab, kanang imong gikalib-in, kanang imong karelasyon karon, wa na nakapahimaya sa Ginoo. Ang inyong relasyon, wa ning sibo sa pulong sa Ginoo. Mao nang i-correct kita ni Lord kay pinangga ta. Amen? Pinanggata sa Ginoo. Mao na igsoon nga si Abraham igsoon gitagaan siya og lisod kaayo nga task. No, mao na igsoon nga ako mong gi-remind kung gibati gali ninyo nga naay gi-impress si Lord sa inyong kinabuhi nga buhi. Undangin ang makadaot nga bisyo kay wa malipay ko anak. Kung higugma ko nimo anak, higugma sa na akong lawas kay ang lawas nimo kay templo na nako. Di ba? Our body is the temple of the Holy Spirit. No? Kung gi-impress gani ni Lord nimo undang na lagi anak mo buhata na igsoon usay lisod. Natay mga habit, mga lifestyle igsoon nga naka-built-in na nato og dugay, lisod kay buhian. Apan kay bawo ba mga igsoon once muakta sa kana bitong sunod ta sa Ginoo niya, makita ni Lord nga kani akong anak naning kamot gud ning makabuhi aning addiction nga wa ko malipay. Kaning akong anak naning kamot gud nga mosunod nako. Apan naalay nagsigi og samok-samok niya pero naning kamot ni siya nga buhian. Nga buhian na niyang pagka-addict sa ML kay gusto siya magpa-addict sa akong pulong. Tabangan ka sa Ginoo. Kani akong anak naning kamot ni nga mabuhi aning sayop nga relasyon. Pero galisod siya. Kay grabe ang kusog kayo ang iyang kuan ba naglagubo yang dughan kay ihanap kay maogi na iyang gusto gipangga gimahal pero naa may giandam di si Lord nga mas the best ingana bitaw kung gibati nimo igsoon nga naay gi-impress si Lord nimo this time. Nga ngay nimong buhaton nga sakit lisod i-give up igsoon. Igsoon pagampo lang sa Ginoo. Pangayog tabang kay tabangan ka sa Ginoo nga makalingkawas ka ana. Sama ni Abraham igsoon no. Bugat, lisod ka, kung naglisod ka. Kung naay gi-impress si Lord mo nga buhian niya, naglisod ka. Kung naa lang si Abraham. Kung naa manggali pinakalisod, lisod kaayo ni. Way makatupong sa kalisod aning ka Abraham. Bugtong anak, ipaihaw, patyon, ihalad. Diba? Gipaabot ni Abraham, og pila katuig. Unya, maura, patyon, ihalad, i-offer ni Lord. Apan si Abraham, igsoon, way reklamo. Si Abraham wala nagduha-duha pagsunod sa sugo sa Ginoo. Si Abraham igsoon wala niya gi-question si Lord. But instead, iyang gisunod ang Ginoo bisag bugat kaayo, bisag lisod kaayo, bisag sakit kaayo. Imagine anak, ikaw kuno bi anak nimo. Lisod kaayo pero si Abraham igsoon
para niya yes, para ni Abraham sakit kay ni una-una ni Abraham siguro sakit jud kay ni Lord, pero masakit kung musupak ko sa imong sugo. Amen. Mao na igsuon nga ato lang ning isamari, gisunod ni Abraham, nabot sila tong dapit nga katong specific place, specific area diin adto ihalad si Isaac. Unya mao to gigapos na niya, nagpile siya og kahoy, no? Mao to igsoon niya ning lanit na gid siya igsoon og kutsilyo kay iya nang dunggabon. Iya nang gidunggab yang bugtong anak. Iyang gidunggab ang iyang anak, mga igsoon nga syempre gihigugma niya pag-ayo. Ning lanit na siya og kutsilyo. Mao tong ang anghel nakakita, gibadlong siya. So diya nakita sa Ginoo nga si Abraham matinud-anon gyud niya. Si Abraham walay duha-duha, bisag sakit kayo, lisod kayo ang sugo sa Ginoo. But still si Abraham nalipay nga ning sunod sa sugo sa Ginoo. Wala na giigsapayan ni Abraham, wa siya pakialam igsoon kung mamatay ang anak. Basta para niya, ming sunod lamang siya sa sugo sa Ginoo. Para ni Abraham igsoon, mas gigugma na ako ang Ginoo kaysa akong pamilya. Mas gigugma na ako ang Ginoo kaysa akong anak. Mas gigugma na ako ang Ginoo kaysa akong asawa. Mao na nga sundo na ako ang sugo sa Ginoo. Amen. Nabi tayo kanta, aduna man ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Diba? Bisan pa sa akong pamilya. Diba? Mas gigugma ni Abraham igsoon ang Ginoo, ang Diyos, nga iyang gialagaran kaysa iyang pamilya. Iyaman ang pamilya, iyang anak. Ug abi yung mga igsoon tungod sa gihimo ni Abraham nga wala siya duha-duha, wala siya reklamo. Wala gibutang di si Abraham nagduduha pagdunggab. Sa diyang si Abraham ning lanit sa iyang kutsilyo nagduduha, nagkurog, wala. Ming lanit kay iya na jong patyon. Apan ang anghel ning para, oops! Igo na, nakita nako ang imong pagkamatinud-anon. Tanawa. And then after that, igsoon nalipay ang Ginoo. Ang Ginoo igsoon, wa katuo sa gihimo ni Abraham. No, na-amaze siya. So tungod ana igsoon, ang Ginoo wa kapugong pagbuhi og saad ngadto ni Abraham. No, na siya pakigsaad nga mauni tungod kay imo ning gihimo bisag lisod kay tanawa. Okay? So ari sa Genesis 22 mag-start sa 15. Again Genesis kapitulo 22 bersikulo 15 hangtod sa 18 dara igsoon. Gikan sa langit ang anghel. Mao na niya, iyan na ning giduslak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Mingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo kay gihimo umuman kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko sab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntogon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug di basta-basta ang kaliwat na to igsoon kung mo-obey ta ni Lord. No? Og mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Igsoon ay pinasahi nga blessing, no? Nga gisaad ni Lord para ni Abraham. Nanaad ang Ginoo, mao pa ni si Abraham pa'y gisaaran og ingani nga lagad sa Ginoo. Tungod kay imo maning gihimo bingawa nimo gihikaw bisan ang imong bugtong anak. Daghan kay kuan ang Ginoo nga mao ni akong promise nimo, mao na. Grabe. Tagaan ko ikaw kaliwat kasama sa kadaghan sa bituon sa kalangitan. Unya lahi ra ba nga kaliwat igsoon dili mga badlungon nga kadugo, kung dili mga pinasahi nga kaliwat igsoon mga bulahan, mga blessed. No, unsa nga klase sa kaliwat? Na diri ay buntugon sa imong mga kaliwat ang ilang mga kaaway. Dili ultimo, no? Dili ultimo mga warriors, no? Mga dagko, mga manggugubat igsoon nga mga madaugon. No? Kay buntugon man, no? So mga dili basta-basta, dili mga ordinaryo igsoon nga mga kaliwat. Tungod lang sa desisyon ni Abraham igsoon. Igsoon paminaw mo. Si Abraham gi-bless ni Lord abundantly. Grabe. Pinasahi nga panalangin. Ngano man. Tungod kay naay gisugo si Lord ni Abraham nga bugat lisod sakit.
Kung sa ato pa na gisugo bata nga pabuwagan ang ato ang uyab kay ang inyong relasyon wala nakapaymaya sa Ginoo. Sakit na, pila na gud mo katuig. Ako Ikson, last time 5 years kapin gipabuwag sa Ginoo. Mao ning nakakita kog asawa, mao ning akong asawa ang gihatag sa Ginoo. Kay bawo naman mo nag-meet mi ani sa laing planeta bitaw sa Hong Kong. That time nga gi-invite ko didto. No, naay mga pinasahi nga gipuli sa Ginoo nga talagsaon. Pero mao lagi sakit. Pero yasa man ang kasakit igsuon sa diyang moabot na ang blessing ni Lord. Kung moingon man kag sakit na buhian na nimo, unsa man ang ipabuhian sa Ginoo nimo. Unsa man ang patalikdan, pakalimtan sa Ginoo para ka makamubuo na ka. Kung sakit man na, way sama ka sakit aning gihimo ni Abraham. Ngang iyang bugto nga anak, iyang ihalad, iyang patyon. Ikumpara na imong kasakit da kumpara ning nahimo ni Abraham. Layo ra kayo na. Pero abi na mo igsoon, yes, usahay sakit ang isugo sa Ginoo. Usahay lisod ang sugo sa Ginoo. Usahay bugat igsoon di ta kadawat Lord, ngano man eh. Karon pa kaning sugo Lord, di na ko ni makaya. Ana gina igsoon usahay labi na gusto si Lord nga i-bless ka, kanang i-bless ka ni Lord og talagsaon nga kana bitong pinasahi kayo naapon nay himuon siya o naka i-prepare man ta. Gusto ta tistingan na ni Lord because most of the time, based on my experience, iksoon, once si Lord mo bless nato, una na iya yun ang i-prepare itong heart. Unya ang preparation, sakit, kay tistingan man ta, kung angayan ba ta. Sama ni Abraham. Do you think, iksoon, or do we think nga i-bless ni siya ni Lord nga pinasay kayo? Kung wa pa niya gihalad, ang iyang anak, wa pa siya may sugot sa hangyo sa Ginoo, di ipon. Pero tungod kay ning sugot siya sa lisod kay nga hangyo sa Ginoo. Mo ta ang Ginoo igsoon wa nakapugong nga nanaad tungod sa imong gihimo Abraham mauna. Grabe nga pinasahi nga blessing nga iyang gibubo ni Abraham. So again igsoon, kung gusto nimo masinati ang pinasahi nga panalangin sa Ginoo. Kung gusto nimo masinati ang pinasahi nga anointing para magamit ka ni Lord effectively, din unsa ang gihonghong ni Lord nimo karon, unsa ang gi-impress ni Lord karon, unsa ang gipabati sa Ginoo nimo karon. I believe kita nga mga karnero sa Ginoo, John 10:27 ingon dia, my sheep hear my voice, I know them and they follow me. Kita nga mga anak sa Ginoo, mga karnero ni Kristo, maka-feel ta sa iyang conviction because I do believe that we have the Holy Spirit. Ug naagi na siya itudlo na to, na siya instruction, ikaw mismo kasabot ka. Kung naa siya gipabati nimo karon nga buhian nimo, talikdan, kalimtan, biyaan nimo, undangon na nimo og buhat igsoon. Then buhatan na. Once imo nang buhaton igsoon, imong matagamtaman ang pinasahi nga blessing, ang katubagan sa imong pagampo nga dugay na. Imong masinati ang talagsaon igsoon nga kahibulungang butang milagro nga gikan sa Ginoo. Basta imo nang sundon kung unsay gihunghong sa Ginoo nimo. Usay sakit kayo. Daghan kayo. Usay mga isugo sa Ginoo igsoon nato, sakit kayo. Daghan kung mga nasinati nga sakit kay igsoon. No, sakit kayo, mauna bitaw tong time nga kato bitong kay ngani man gud ni igsoon katong moment, the moment nga gi-impress ni Lord, gi-lead ko ni Lord nga buhian gito ako ang uyab nga dugay na kayo. 5 years kapin raman to. Sakit kayo. Ako gutong gibuntisan sa una. Sa una na to. Unya, para na ako, di ko kadawat ko, Lord. Pwede raman ni ayuso ni mo. Nganong dili man? No, mauna niya. The more ka mukupot igsoon, the more ka masakitan kay, the more makahunghungan sa Ginoo. So, gi-release na ako, sakit kayo, grabe ang akong struggle ato igsoon. Usay, maglisod ko gwali kay sakit pa kayo. Naglisod ko deal sa pain ba. Pero, gi-comfort ko ni Lord, unya. Ingabot ang pila ka adlaw, nanguyab na po ko kay kanilaging naka sa ministry niya, single ka. Yes, gigamit ko ni Lord, o himaya sa Ginoo, pero na mga times nga, kanabitong, kinahanglan ko og comfort, walay mo comfort ako ra magsige comfort sa akong kaugalingon, magsige kakos og unlan, magsige gihilak igsoon, maminaw og worship song. Mao na ka nanguyab ko, wa gyapon ni gi impress ni Lord na kung ayaw lagi, di na mao. So gibuhian tanan. No, hantod ning ingon na ko, Lord, di na lang ko magminyo eh. Kay sige ko pili ani, di pun mao.
So, nga na akong gihimo igsoon, sakit kayo, no? Pero, akong nabantayan igsoon nga, naay sugo si Lord na to, nga lisod, buhaton, sakit siya. Pero sa diyang ato ng sundon igsoon, atong, ato bitawng buhaton, bisag bugat, lisod, talikdan, kalimtan, ang angayng talikdan, ang angayng kalimtan, buhian, ang angayng buhian, bisag lisod kayo, kay naka-built-in na nimo. Undangan, ang angayng undangan. Pero sa diyang ato ng buhaton igsoon, sa diyang ato na siyang buhaton igsoon, based on my experience, na ay pinasahi nga imong masinati. And then the more we obey God, bisag lisod, bisag bugat, gamit, mas, sa ako lang no, sinatian, mas the more pag yun, i-level up ni Lord ang anointing, mas gamiton pata ni Lord, effectively, powerfully, magka-fruitful pag yun atong ministry. Kaya nga naman, imo mang gituman ang iyang sugo. And then aside from that, kung moabot na ang appointed time, ang saktong panahon igsoon, mao na nga naay gitawag og pinasahi, naay milagro, naay kahibulungan igsoon nga buhaton si Lord sa kinabuhi nimo. Parehan ako, no? Niabot na ang takdang panahon, pila ka tuig to gipabugan sa Ginoo tong katudong pinakasakit, pinakabugat nako, gibuhian ako, sakit kayo. Pila ka gabi ko naganto sige gihilak, sakit kayo. Pero sa diyang ning abot ang saktong panahon igsoon nga mao na gito, no? So ang milagro sa Ginoo, ang pinasahi nga blessing nga mao akong kapartner karon igsoon nga naminaw di sa akong kilid. No? Ako magtuo igsoon nga mao na siya, no? Nakurat ko. Pero sa diyang nag-uba nami niya, nagminyo nami, na-realize na ko nga kuyawa di ka Lord, no? Once tumanon ka na ko, yes, lisod ang imong ipabuhat, pero sa diyang mo-obey lang ta igsoon, sa diyang wala lang tayo reklamo, no? Wala tayo reklamo, wala tayo pagkulbo. Sige Lord, ikaw may nagsugo, hala, tumanon ako. Din atong matagamtaman nga, lahi gyud, pinasahi gyud igsoon. Tamis kayo ang, kung imong masinati ang katubagan sa imong pag-ampo sa saktong panahon. Muna igsoon, again, kani siya nga message, gi-remind ta. Ug mao sa ni gusto ipaabot sa Ginoo kanato nining kapunon, kung unsa man karon ang gibati nimo nga pabuhian sa Ginoo, pakalimtan sa Ginoo, patalikdan sa Ginoo, nga gisugo kasi Ginoo, undangan na anak kay wala ko malipay anak. Yes, di na sala anak, pero nahurot na ang imong time na ko undangan na. Undangan na igsoon, buhiin na igsoon, talikdi na, kalimti na. Once imo nang buhaton, believe me, kay nahitabo na nako og sama sa nahitabo ni Abraham, makasinati ka og pinasahi nga blessing. Makasinati ka og talagsaon nga grasya, panalangin, talagsaong milagro nga wa pa nimo natagamtami, imo nang masinati. Basta imong sundon ang isugo sa Ginoo. Again, ako na ning gibalik-balik. Ang panalangin wala sa pagpaminaw ninyo aning mensahe nga gikan sa pulong sa Ginoo. Nagsige kog istorya karon naminaw mo, wala diha ang panalangin. Asa rin ang panalangin, pastor? Ang panalangin naa sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang panalangin naa sa pag-say yes sa tawag sa Ginoo. Si Abraham gitawag sa Ginoo ang iyang tubag, ania ako. Ming tubag siya dayon. Wala siya minglikay. Wala siya miingon nga, unya ra Lord, kay nag-eskwela pa ko. Unya ra Lord, kay nagtrabaho pa ko. Busy ko Ginoo pagbuhi sa akong pamilya. Unya ra Lord, kay nagnegosyo pa ko dari, naningkakay pa ko Ginoo. Wala diha ang blessing sa Ginoo. Apan ang blessing sa Ginoo naa sa pag-ingon, ania ako Ginoo. Unsa may ipabuhat nimo. Sige Lord, akong buhaton ni bisag sakit kaayo Ginoo. Sakit jud kay ni guba gyud ni akong kasing-kasing ani, apan masakit pag yun Ginoo kung musupak ko sa imong gusto. Again, igsoon ang panalangin, ang hayag nga ugba naa sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Usahay lisod man, usahay sakit man, usahay igsoon di ka katuo nganong ipabuhat na sa Ginoo, pero sunda lang. Di man ni igsoon, Ginoo na ang nagsugo nimo, dili tao. Ug once si Lord ang musugo, naa ginay panalangin sa luyo ana. Walay isugo si Lord nga lisod bugat nga way di kasuklian. Amen. Tanaw si Abraham. Di ba? Ming sunod siya unya naay sukli, ingana ta. Amen. Most of the times before ang blessing, naagid na testing, og dili lang rabagyod sayon,
usay bugat lisod. Pero kung atong tumanon, atong buhaton, makatagamtam ta og pinasahi nga panalangin. Unsa may imong gikinahanglan karon igsoon? Unsa man ang dugay ra nimong giampo, kaluwasan sa imong pamilya, kaayuhan sa balatian, gusto ba ka gamiton sa Ginoo effectively nga dagag mga kalag mo duol stilan sa Ginoo tungod nimo? Gusto ba ka kaayuhan sa balatian? Gusto ba ka makabalay ikaw galingon? Gusto ba ka og tanan unsa may imong gusto igsoon ihatag na sa Ginoo? Basta ang iyang gipabati nimo karon gisugo niya nimo nga buhian, talikdan, kalimtan, undangon, buhatan na. Lisod man kay na kay si Lord hilig man nag-experiment. Pero kung imo nang buhaton igsoon, naay pinasahi nga matagamtaman nimo. Naay hayag nga ugma nga nagpahipi sa unahan nga imong masinati. Ang saad niya sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper." Pauswagon ka. To prosper you and not to harm you. Kay daghan kayo ning prosper kunuhay pero na-harm pod sila. Not to harm you. I-safety ka ni Lord. Tagaan kag paglaom to give you hope and a future and a bright future. May tabo na. Once ang gisugo ni Lord nimo imong tumanon. Amen? Sama sa naitabo ni Abraham. Again, igsoon to all of the viewers right now, unsa man ang gipabati ni Lord nimo nga buhian, kalimtan, talikdan, undangon, buhatan na. Amen? Buhatan na! Ayaw pagduduha, ayaw na pong Lord nga naman. Lord, sigurado kan, buhatan na! Buhatan na sa walay pagduduha, walay pagbagulbol, o walay reklamo. Kana kay gisugo ka sa Ginoo. Usalay bo pasabot na, naa siya'y buhaton sa kinabuhi nimo. Nasa'y milagro, nasa'y kay bulungang buta nga iyang ipakita nimo, iyang ipasinati nimo kung imong sundon ang iyang sugo. Pareha ni Abraham. Gisugo niya si Abraham ani kay ngano man mauna to na pinasahi nga blessing, na pinasahi nga breakthrough nga wa pa matagamtami ni Abraham apan iya ning nasinati sa diyang iyang gibuhat ang pinakasakit, pinakabugat, gibuhat niya sa walay duha-duha, walay reklamo, walay pagbagulbol. Gibuhat niya ang sugo sa Ginoo. Kamo di igsoon, imo na bang gituman? Inyo na bang gituman? Inyo na bang gibuhian, gitalikdan, gikalimtan, giundangan kung unsa to ang gisugo ni Lord nimo, ninyo? Kung wala pa igsoon, buhata na karon. Kaya kung imo na siyang buhaton, it means imong gitagaag katungod si Lord. Nga bundakan ka sa pinasahi nga blessing, pinasahi nga breakthrough, pinasahi nga milagro. Imo siyang gitagaag katungod. Kay imo mang gisunod ang iyang gipabuhat nimo. Amen? Let's pray. Father in heaven, salamat kayo Ginoo sa imong pulong, sa imong mensahe kanamo nining kapunon. Lord, usahay bugat, lisod, dili lalim ang imong ipabuhat namo. And right now, I pray to all of the viewers right now, Lord God. Tanang nagtanaw karon bisan pa ang mag-replay aniyon niya, Ginoo. Unsa man ang butanga nga imong gihangyo kanila, Ginoo. Unya naglisod sila pagbuhi, naglisod sila pagkalimot, pagtalikod, naglisod sila pagundang. Lord, I pray, tabangi sila. Tabangi sila nga ilang sundon ang gisugo nimo. Kay diha sa pagsunod Ginoo na ang panalangin. Ang panalangin wala sa pagpaminaw, kundi na sa pagsunod. So Lord God, I pray, unsa man ang imuhang gisugo nila right now, I pray nga ikaw sa Ginoo, mutabang kanila Ginoo. Nga ila ginang himuon Ginoo. Ilang sundon Ginoo ang imuhang gisugo kanimo Ginoo. Lord, tabangi sila. Tagig kaisog nga mo decide, mo desisyon Ginoo. Mo buhi sa angayng buhian. Mo undang sa angayng undangon. Mo talikod sa angayng talikdan. Mo kalimot sa angayng kalimtan Ginoo. Willing sila mo sakripisyo para nimo Ginoo. Kay naa diha ang panalangin, naa diha ang pinasahi Ginoo nga milagro nga imong ipatagamtam kanila. Again, Lord God, unsa man ang ilahang gibati karon nga gusto ka nga undangon nila, buhian nila, talikdan, tabangi sila nga masunod nila Ginoo. Kana kay imo silang gisugo Ginoo, na kay gustong buhaton, na kay gustong ibubo nila Ginoo.
Gusto lang nimo maandam ang ilang kasing-kasing. Kung angayan ba gyud sila, kung kapiyalan na ba gyud sila sa panalangin nga gusto nimong ibubo kanila. Lord, wala mi mahimo kung wala imong tabang. So tabangi usab mi Ginoo nga mosunod gyud mi sa imong gusto, Ginoo. Lord, I pray kaning mensahe nga imong gipadungog namo nining kapunon, mao ni magahatag na mong motivation, kadasig, kaisog nga mosunod gyud mi sa imong sugo. Mutubag mi sa imong tawag. Maybe ang uban diri, Lord God, dugay na nimong gitawag apan nag-unya-unya ra. Lord, I pray nga nasilay kaisog, Ginoo, nga mutubag sa imong tawag. Kay diha sa pagtubag sa imong tawag, naa diha ang panalangin, Ginoo. Naa diha ang hayag nga ugma, ang blessing, naa diha sa pagtubag sa among calling. Like what happened to Abraham, sa diyang gitawag nimo siya, ning ingon siya, ania ako. So Lord, tabangi mi imong mga kanakan nga nagtan-aw karon nga isog mi mutubag sa imong tawag, Ginoo. Walay pagduduha kung dili mo salig minimo, Ginoo. Kay ikaw nga Dios nga nagtawag namo, dili jud ka mapakyas. Lord, again, thank you for your word and thank you for your presence. Holy Spirit, salamat kayo. Again, right now I pray, Lord God, to all of the viewers, tanang mga seaman, mga OFW, naka-permanent residents, tanang nagtanaw ani Ginoo. Sinasa ni mo abot nga live, I pray. Unsa man Ginoo ilang kinahanglan karon, unsa man ilang struggle, ilang problema, unsa man ilang mga kabugat karon, Ginoo, nga gidala, Ginoo. Lord, tabangi sila. Father God, I pray, tagbua ilang panginahanglan. Lord, solusyon ni ilang problema. Solbara ilang problema. Walay imposible nimo. Maybe ang uban diri nga nagtan-aw, Lord God, ilan ang gihimo ang tanan pero naglisod, naglibog sila. But Lord, I pray, mo intervene ka, Ginoo, sa ilang situation. Mamuhat ka, magmilagro ka, Ginoo, sa ilang sitwasyon. Imong ipalihok, imong milagrosong kamot sa ilang problema karon. Solbara, Ginoo. Way malisod nimo ang imposible namo posible kanunay nimo. If ever na ay nagtan-aw diri, Ginoo, nga naa nagsuffer og balatian, Lord, ipasinati ang kaayuhan, either sa physical and sa emotional. In Jesus' mighty name. Imong stretch out, imong gamhanan, milagrosong kamot sa balatian karon, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, you're the same yesterday, today, and forever. Kung naghimo kag mga milagros sa una, karon maghimo gyapon ka. Wa ka mausab as long as naalang mi pagtuo kanimo. In Jesus' name. And bisan pa man sa tanan nga nanginahanglan og financial, Lord God, I declare financial breakthrough, mangita kag paagi in Jesus' name. Makabayad sila sa utang nila sa pangalan ni Jesus. Tanan-tanan, Ginoo, nagkinahanglan, Ginoo, tinud-an na yung kabag-uhan, kagawasan sa makadaot nga bisyo. Lord, I pray, imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. Tabangi sila, Ginoo, unya mga lagad na sila kanimo. Tanan-tanan, Ginoo, nga ilang gikinahanglan karon base sa ilang need karon. Lord, mamuhat ka, magmilagro ka sa pangalan ni Jesus. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord, among paabuton ang kuno ng kadaugan, ang milagro, tanan-tanan panalangin gikan kanimo. Mga kahibulungang butang gikan kanimo, ang kuno namo ni uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning angayan, himua lamang ning kapialan, himua lamang ning takos aron imo sad ming bubuan, Ginoo. Mao kini ang among pagampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga may among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Again, mabungahong kahaponon, mga higala, mga igsoon. Thanks for watching. And again, sa wala pa kabalo sa atong bag-o nga YouTube channel, makita ninyo ang link, igsoon, naa aning caption. I-click lang, i-click, and then subscribe, igsoon, para mas ma-notify mo. Unya, ako ni siyang gihimo, igsoon, dili para makakwarta, kundili. Daghan nag-request na ako nga sa YouTube daw mas dali nila makitaan niya, masunod, unya ma-save, unya ma-download. So mao na hinungdan nga natay YouTube channel, Mabungahong Kristohanon gihapon. Ang link naa sa caption and igsoon. Praise God, Brad Bioy Letran. God bless, brother. So again, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. He alone deserve the glory. Siyang akong giisa, dili relihiyon, dili ako, dili tanan, dili tao, dili simbahan. Brother Ayan Mark Pao, God bless. Long live, Brad. Long live. Long live. So, that's all. Again, that's all for this afternoon. Salamat kayo. Thank you so much, mga subscribers, mga followers, mga viewers. And
ako mong encourage igsoon nga just invite your friends to follow our page para mablessed sila, no? Glory to God, Pastor. Excited na mi diri sa amo makabisita ka sa Cagayan de Oro, Brother Ralph Bitonio, Galaneda. Manha mi, ang among schedule is June 3. Okay? June 3 among sabot sa akong wife kay bakasyon naman sa akong anak na. See you. Cagayan. Watch out for us. Bitaw himaya sa Ginoo. No, so uban sa grasya sa Ginoo. Okay? And ako nagaampo igsoon nga kamo diha, tanang viewers, tanang followers, ang grasya, ang pabor sa Ginoo, ang proteksyon niya kanunay mag-uban-uban kaninyo, unya tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Amen. So, ang akong ikabilin igso na ampo, ampeng, abante, no? Triple A, ampo, ampeng, abante ta sa pagpangalagad sa Ginoo. No turning back o katong LGBT. Si matingamon ng LGBT, lahutay gihapon bisag tungason. L lahutay. G gihapon, B bisag, T tungason. Kay kaning pagmangalagad sa Ginoo lisod kay usa kay dagang tungason nga mura tag mutunga sa Mount Everest igsoon. Grabing pagsulay, grabe ang mga problema, grabe kabugat sa cross, dagang nagpabadlong apan lahutay lang ta. No? LGBT lahutay gihapon bisag tungason. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo ang mulahutay maoy maluwas. Amen. Apil ka kanunay sa among prayer every night, Pastor. Amen. Salamat kayo, Brad. Ikaw sad. So inampuay lang ta igsoon naay gahom sa pagampo. So again, that's all for this afternoon. Himaya og dungog akong ibalik tong buhi nga Diyos. Keep safe everyone. To God be all the glory. See you again next time.